Makapuso sa spotlight karong buntaga hisgutan ta kining pagtumaw sa mga community pantry sa lain-lain nga bahin dinhi sa nasod unsay natabang ini alang sa atong makaigsunan nga naglisod labi na ning panahon sa pandemya unsa say angay natong buhaton makapuso labi na ka mga interesado sab mo umol og ilang kaugalingon nga community pantries sa ilang tagsa-tagsa nga mga lugar. Makauban ta karong buntaga makapuso, faculty member ni siya sa Political Science Department sa University of San Carlos, si Sir Nino Olaivar. Good morning, Sir Nino. Welcome sa programa. Kumusta ka, sir, karong buntaga? Morning, Nico. Good morning sa ato ang mga suking mga audience, no? Okay ra, medyo lively ato ang morning. And I think daghan sa ang mga nindot sa siya nga buntag kay wala nagkadaghan sa mga community pantries nato sa tibuok Pilipinas. Tinuod gyud na, sir, mura og mushroom nga misprout ni ato mga community pantries. Sir, hisgutan tani ang kalit kapag tumaw ni mga community pantries labi na gyung panahon na, sir, nagsugod man gyud ni dito sa kauluhan, sir. Tan-aw nimo unsay hinungdan, sir, nganong naka-ideya man nga mag-umol og community pantries? Basically, ang kini nga concept is part or klase ni siya sa kanang gitawag nato nga mga mutual aid systems, no? Kung pag tinabangay sa usag-usa, primary nga issue nga gusto i-address ani is ang, for instance, ang kakulang sa resources nga sa ato ang mga tao karon, no? Especially nga medyo affected gid kaayo ato ang ekonomiya, daghan ang mga wala pa nakabalik sa trabaho, ang ato ang panginahanglan sa balay, panimalay inadlaw-adlaw, medyo lisod-lisod yun kumpara sa katong wala pa ang pandemya. Mas ako alang gusto nga i-highlight nga dili siya simpleng mag-equate nato sa ayuda, sistema sa ayuda nga pagpang-apod-apod, no? Or na wherein kasagaran na mga itag donations ihatag nato sa pobre. Mas kuan siya, doon na siya kalambigitan sa komunidad. Kasabot ang sistema sa community pantry nanukad sa involvement sa mga mismong tao nga naa sa komunidad. Sir Nin, para nimo unsay mga pros and cons kining pagtukod nato og mga community pantries? Cons. Dili siya cons in the sense nga naa siya bati nga effect, but cons in the sense nga nagpakita siya og usa sa mga negative aspects sa ato ang society. One of which is ang ato ang kakulang sa resilience, economically speaking. Panahon nga nimo igo nga crisis, murag ang ato ang sistema sa ekonomiya dili gyud andam. Other things maybe katong I think some critics also pointed out na mas maayo if it would not be a source of violating health protocols. Pros, daghan siya pros. Dili lang siya ingon nga para sa pagkakaron. In fact, para nako naa ni siya prospects in the future, even in the absence of a pandemic or an economic crisis. Bisag walay crisis sa ekonomiya or pandemya, pwede padayonon ang community pantry as a form, isip forma sa panaghiusa sa mga komunidad. Mas dali na-sense sa pinabangay. You were saying kaya, sir, ako na lang sumpayan kay ang sa labi na sa kauluhan, sir, murag gisaway lang ni siya, sir, kay posible kuno nga cause na noon sa pag-spread sa virus tungod aning panagtapok sa mga tao kini mga pantries. Well, which is true, no? Any form of kuan mangyud kanang panagtapok pwede siyang mahimong source anang transmission. So muna nga as much as possible maningkampaning kamutan nato na sa pagkandak nato aning mga community pantries o mga uban pa nga mga klase or forma sa mutual aid nga systems or mutual aid efforts nga malikayan sad nato nga kanang ma-violate or makalapas ta sa mga health protocols. Sir Nino, we learned nga doon na po mo gi-organize nga community pantry diha sa Alcoy. Kanus amin nagsugod, sir, og kumusta man so far? Last week may nagsugod, pero actually ang naka-initiate gud mi ana diha gud sa syudad, sa city. Pero wala man ko diha sa syudad. So ang amo ang nakatabang-tabang ni we built or naka establish mi tulo ka community pantries. To cap this off, Sir Nino, say mahatag nimo nga mensahe sa ato mga viewers karon, labi na nga hangtod karon di pa man gyud ta kikumbati ini atong pandemya, sir.
ato no, encourage na to nga mas maayo, mas daghan para mas effective atong community pantries, mas sustainable, mas efficient, mas daghan. Not only that, maybe also explore other nga lain-laing porma sa mutual aid systems or pagtinabangay. Magpasalamat bigdako sa imong pag-uban kanamo karong buntaga pagpasabot kabahay nining pag-organize makapuso og community pantry gikan sa USC Political Science Department si Sir Nino Olaivar. Salamat Sir Nino. Thank you so much, Nico. Thank you sir.